Dinhi sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi nga ang mga tao nga gitagaan sa Ginoo og kinabuhing mabungahon, nag-abusar ang Israel. Matod pa diri, sa dihang midaghan ang bunga niini, midugang usab siya pagpamuhat og mga halaran. Sa pag-uswag sa iyang nasod, gilig-on usab niya ang iyang mga haliging sagrado, kani mga sacred pillars nga para sa mga diyos-diyos. Perting sukuas Ginoo o silutan sila, nga matod pa diri, moingon na lang kuno sila ngadtos mga bukid, "Tabuni kami." Sa kabungturan, moingon, "Pangatumpag kamo kanako." Ang gustos Ginoo kuno nga ipugas ang binhi sa katarong aron maani ninyo ang bunga sa gugmang way paglubad. Kining pagpangita sa Ginoo, mga igsuon, nagkahulugan ni siya nga dili nato sigihag pangita ang atong kaugalingon. Ang atong pangitaon ang naong sa Ginoo. Matod pa sa atong tubag salmo, "Pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo." Lingi imong tupad ing na ini kabuntag, kinsang naong imong pangitaon? Ingna ko, no? Kay basin bag ang ato na lang yung naong sigihan natog tan-aw, sigihan natog usisa, wa na ta mangita as naong sa Ginoo. So pangitaa kanunay. Nanglitan kamong mga asawa, inig mata ninyo, pangitaa ang naong sa Ginoo diha sa naong sa inyong bana. Ayaw diha sa inyong naong, kay kung ang imong naong sigihan nimog tan-aw, di ka kakita sa naong sa Ginoo diha sa imong bana. Ang naong sa Ginoo makita nato diha sa atong isig katao, dili sa atong kaugalingong naong. Kay kung concern na kay kas imong naong, mahimo na kang selfish, self-centered, self-righteous, mura na kag Ginoo. Mao na dinhi sa atong ebanghelyo, gipili sa Ginoo ang mga tao nga iyang gustong mutudlo, sangunan sa authority sa pagtudlo unsaon pagpangita ang Ginoo dinhi sa kalibutan. Nagsugod lagi siya 12, sipyat pag yung usa, self-righteous kaayo, self-centered kaayo, nga mao si Judas Iscariote. Ug unsa may gibuhat ni Judas? Mibudhi sa Ginoo. Kay ang iya mang kaugalingon mo'y sigihan niyag tan-aw, ang iya mang kaugalingon, ang iyang tagbaon, ni budhi sa Ginoo. Nag-specify gini dinhi ay og si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Hesus. Laing lingi sa imong tupad ing na di kaliwat ni Judas. Ang tan-aw ba na di kaliwat ni Judas? Unsa may gihigugma ni Judas? Ang kwarta. Sunod, ang iyang kaugalingon, ginamit ang kwarta. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud mahigugma sa kwarta? Taas sa kamot. Oh, tanawa. Mga Judas, mga Judas tag kinaiya. Ang nahigugma sa kwarta, Judas na mubudhi kita sa Ginoo. Mao na ingos Kristo, di gyud pwedeng magpaulipon mo sa duha ka agalon, ang kwarta ug ang Ginoo. Kay moabot gyud ang panahon nga dumta nimo ang usa ug ang usa imong higugmaon. Ug niabot yung Judas, ang gihigugma niya ang kwarta, gibaligya niyang Ginoo. No, na ikuyaw kayo. Mao bitaw na kining atong pagsigig pamaligyag slot, pagtudlo ni ninyo nga dili mo mahigugma sa inyong kwarta, ihatag na dinhi sa simbahan aron gamito nato para sa kadaghanan, dili para sa imong kaugalingon lamang. Ge, lain na sang lingi sa imong tupad ing na slot gi ending aning atong kinabuhi. Sige na. Ing na pagpalit ra gyud slot mo'y ending. Oh, kay og di ka mo palit og slot, pasabot sige kag tigom og kwarta. Para unsa man? Para sa kaayuhan sa uban o kaayuhan sa imong kaugalingon? Na salamat sa nang malit og slot. Ang atong SBF DAG niabot na og 28,886 ang atong halin. Napay 31,114 ka slots, tag 500 pesos per slot ni siya. Nya na ay 30 16 slot challenge nga 8,000 per challenge, niabot na sa 98 ka 16 slot challenge. Kining namalit aning atong SBF DAG para sa atong kumbento, wa sila mahinugon sa ilang 500 pesos, 1,000 pesos, 2,000 pesos. Wa gani sila mahinugon sa ilang 8,000 pesos. Ilang gihatag dinhi para sa kaayuhan sa simbahan. Unsa man na, nindot na nga buhat o bati? Nakakita sila sa naong sa Ginoo o naong sa demonyo? Naong sa Ginoo. Ana. Nya niya pagyoy naong sa Ginoo kaning Mother Mary's Healing and Deliverance, MMHD, para sa atong Kapilinya di Fatima nga part 2 nga project. Niabot na sa atong halin og 3,896 ka slots, 3,261 dinhi mahalin sa atong simbahan ug ang 635 ka slots didto diretso sa Kapilinya. Total 3,896. Naapay 2,104 ka slots nga tag 1,000 pesos per slot. Nga nasa ni 20 slot challenge, 20,000 pesos na nasay 18 ka 20 slot challenge. Mao gyapon, murag usik-usik sila sa ilang tag 1,000 kaning namalit. Niabot na nig mga 3,896 more or less katao. Adi di sa diay kay na may 18 ka 20 slot challenge. Sinang gana imong 20,000 imong ihatag dinhi, kadako na nagkahimuan sa imong kaugalingon. Pero congratulations sa mga nihimo aning maong buhat nga community centered, dili self-centered, kay maunay sugo ni Kristo sa iya mga apostoles: isangyaw ang kaluwasan sa kalibutan nga niana na ang kaluwasan. Ug unsa may kaluwasan sa kalibutan? Nga dili na ta magsigig hunahuna sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon nga kaayuhan, maghunahuna na ta sa katilingbanong kaayuhan. Mo na si Kristo nagpakamatay para gyud sa tanan, dili para sa kaugalingon. Mo na pangitaa ang naong sa Ginoo, ang naong sa kamatuoran, ang naong sa gugma, ang naong sa kaluoy, ang naong sa pagpasaylo, ang naong sa pagpanghatag, ang naong sa panginahanglan, the needs of our brethren. Mao ginay atong tan-awon, dili ang ato rang needs. Magsige ra tag tan-aw sa atong needs, malimot ka nga naa pa diay daghan diha nga nagtan-aw or nangita labaw pa og panginahanglan kay kanimo. Usahay magsige ra gitag mahay sa Ginoo, nganong ingon ani ko, nganong ingon ani ko? Unya wa jud ka kakita nga naa pay mas labaw nimo. Sa una sige kog mahay nganong pobre kay ko. Nya musimba man kog Redemptorist ug nga nang ani Santo Niño, kakita din ko ana mga makililimos nga nag-ana sa kamot, unya nangaputol na mga tudlo, nangahibat na diring mga naong tungod sa leprosy. Kita mo ana diri Redemptorist, ni suway jud kog lingkod, high school, first year college ba ko ato, kay mahay naman kay kos Ginoo ba nga dang lisuras kinabuhi eh. Pagkakita nako na nag-ana sila, gabuwad sa init, lingkod anang mga papel, karton usahay, nisuway sa kog lingkod didto. Batanon pa kay ko ato, gamay pa kay kog lawas, pero wa ko kaabot og mga 15 minutos, gawas nga nauwaw ko purti sa gideng inita sa siging ana sa adlaw. Nya sila gikas pagsidlak sa adlaw hangtod pagsahop galingko didto. Motong paguli nako ngadto sa bukid, nakaana ko, "Sus, kadaghan pa di ay sa ubos pa nako, Lord." So ang akong commitment mao ang pagtabang sa labing ubos kay naa pay labaw ubos nako. Mao tong nisugod kog tabang sa katilingban, ni trabaho nako isip leader leader, spending my talent, my time and my treasures. Second year college ko, mga 20, 21 years old na, 20 years old, active na gyud ko ato nga nag-serve hangtod karon. Wa na ko magsigunahon na aning akong kaugalingon. Nindot oy, nindot ang feeling. Testingin ninyo eh, na magsige lang gyud kuno tagpalit og slot. Di na ta magkunahon na unsay atong lungagon. Testingin ko no. Adi mo testing? Labi na gitong panahon nga mga 1989 na paralyzed na akong papa, half body paralyzed. Pagka 1992, ang ako na sang maguwang na paralyzed na pod kay nahug sa among pantawan, bali ang spinal. Katong panahon na grabe na gyud kaayo ang panginahanglan, pero wa gyud ko mohunong, sige lang yapon kog share ngadto sa katilingban. Wa mi higdaan ng tarong, wa mi kan-an ng tarong, wa gani mi lutuan ng tarong, wa gani sira, way doorknob ang among pultahan, hiktan lag pisi. Ana, wa sa jud ko mauwaw nga nagtrabaho ko as officer na gani ko ato diha sa bangko. Wa jud ko nauwaw, ngano man ang akong focus dili sa akong kaugalingon, naas uban. Hangtod gina karon, amo focus man sa ko panagsa kay mo kuha man sa ko ginagmay ni akong stipend. Pero dako gyud nga porsyon ibalik ra gid nako ngadto sa simbahan, ngadto sa katawhan nga mas nanginahanglan. Dili ni ako pagpagarbo, no? Nindot ang feeling kun ato ning buhaton kaysa magsige tag tigom, siging tigom, magkusmod gyud na imong naong madugay. Na tanawa ning ato mga politician, sigig away kay gusto man gyud nga ako gini, di gyud ko ni ipanghatag ang akong posisyon, magpabilin gyud kong senador, magpabilin gyud kong congressman, magpabilin gyud ko nga unsa pa diha mga posisyon, apila nga ris barangay kapitan, magpabilin gyud kong konsehal hangtod na gyud katapusan sa akong kinabuhi. Nga kung ako mahunong nako, karinasang usa, karinasang usa. Sige silang away tungod ana nga kay gusto yung magpabilin. Uy, ipanghatag nas uban, uy, ipanghatag. Ngi katapusang lingi be. Ing na musugot ka, ipanghatag na nimo ang imong mga bugas o kwarta sa silingan. Ing na. Ing na musugot ka na, panghatag na kanang agianan sa inyong yuta nga imong gikural, gamay na lang kay agianan silingan, ihatag na ang agianan ay nagkurala. Kanang karsada nga imong giparkingan sa imong sakyanan, ihatag nas publiko kay para nas publiko ay nagparking sa imong sakyanan, imong yung alihan ang publiko. Kanang imong tindahan nga nakaali na dihaan ang agianan sa publiko ay kuhaan, ay imo ra man ang tindahan, para man nas imong kaugalingon, ang publiko nang inahanglan man adi. Pag liko nato diha, hapit yun masaghiri ang lubot atong nagpalit in taon ako, ngano magyong anhi gid ang tindahas kilid, ang magpalit na nas daan, kita sang moagi hapit sa taon nya masikdula na kitay pabayron. Kanang naninda mo ipabayra, ano gibutang na niya di ang tindahan. Oh, ato ni hangyo na to mga barangay officials, irog-irog ka na sila jutay oy. Irog-irog jutay ba nga ang kanang mamalit anha sa gadaplis daan, dili aris daan magbarog kay ang tindahan na agis kilid daan. Mura man nag gibutang man natos peligro ang atong isig katawo para lang tama makakwarta, ibutang nimo sa peligro imong isig katawo, di ba? Mga lamisa anha ibutang sa karsada kay anha mangaon. Unsa man mong klasihas mga tao? Sa imong ang imong komportable kunuhay, hasulo nimo ang imong publiko, ang imong mga silingan, aron lang ka komportable, magtutinambid pa ka diha, kaon-kaon naa kas karsada, gadas imong lamisa ug mga lingkuranan, gara kay mo tanan diha. Unsa man kang klasihas pagkatao? Di ba? Aw noon wa gina manimba sad sila noon. Ana, wa gi siguro gasige nagbalikas nako na nasa gisgutan na sa animal ana. Ay, ako ginang hisgutan oy, kay may isa nang makat-on ta, maghuna-huna ta. Unsay maayo para sa publiko? Kay si Kristo gani, bisag tuan na siya sa langit, komportable kay siya sa langit, nanaog gyud dinhi aron mag-antos og magpakamatay para maluwas ta. Ang mga apostoles namiya sa ilang ginikanan, sa ilang mga balay, sa ilang mga pamilya aron maghago og nagpakamatay para sa kaluwasan atong tanan. Ang mga santos nagpakamatay para tudluan ta unsaon pagpuyo og kinabuhi nga magkahiusa, magmalinawon. Ato ning padayonon. Muna pangitaa kanunay ang unsay pangitaon? Naong sa Ginoo.